and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. O kun, higala ba kuno ni Senyorita Hazel? Hala, oy. Unya, nangutanan ni anak si Senyor Emilio. Maula ginang. Milan, likayin na lang lagi na si Senyorita Hazel. Milan, sundain taon Karen. Dili pa karon ang panahon aron makigtigi ka ni Senyor Emilio. Nay. Dili pa karon ang panahon aron ipursige mo unsa may imong gibati ngadto ni Senyorita Hazel. Kamitaw na ng imong utok ha, Milan. Ipadayon ang imong pag-eskwela. Kaysa higayon nga doon na kanay kurso, doon na kanay kakapyutan sa matod nimo, gihuwaman mong pangandoy. Nahibaw ko dong, makabot ra gid na nimo among pangandoy, anak. Sakto ba si nanay nimo, Milan? Ayaw padaog sa imong kahuyang. Gamita imong ka-bright. Aron sa umaabot nga panahon, makabawas ka na. Wa mo ko maguna-una nga mubawas rin. Sakitan lang ko nga ang suod na tong higala. Di na nato mayanog sangpit sa iyang pangan. Og wag di tayo kagawasan nga makihigalag dato. Sakitan day kang musangpit og senyorita ni Senyorita Hazel? Sakitan. Kay may gintang naman ang bulok sa mong pagkatao. Onya, unsaon naman lang ng cellphone nga hinatag ni Senyorita Hazel nimo? Ako na nanintaguan eh. Di mo sa ko may bang mugamit ini. Oh, gihatagan kag cellphone ni Senyorita Hazel? Patanawa ko, be. Oh, kini ay. Di mo ka maumugamit ini. Ikan lay uli ini. Ayaw, uy. Gihatag man kaha na. Unya, imo man ang gidawat. Mahiubos og maayo si Senyorita Hazel, ana. Unsa man gusto ka, tudloan ti ka unsaon paggamit, ana? Kamao di ka, rin? Gamay. Ay, nahala ha. Kamu na lang din he, kay mutiwas ko panlaba. Oh, nganong nadugay ka man sa pagpauli, Hazel? Namili pa manggugpugong sa akong buhok pa, nga mubagay sa akong sinina. Kana ra yung pugong ang nakaingon sa akong pagpaabot nimo. Nakuwat ka na ako? Ganina ra kong naghuwat nimo. Karon pa ganing alas 6 ang among graduation? Tungod kay alas 6 pa, wa ka lang maghuna-huna nga nagpaabot ko nimo. Kana bayang imong graduation? Mauray akong gibalik din he. Sorry pa. Maligo na ko. Kadiyot lang. Man? Nanda mo na ang tanan mong dadonon. Kuman sa imong graduation, muadto rin ta sa syudad. Karon, adto na dito magpaabot sa tong flight. Ha? Oh, nganong nakugang ka man? Ang. Wa man ko ni mo sultihe nga mamiya dayon ta dinhi human sa akong graduation. Wa pa ko kaandam. May panahon pa. Andama na ang tanan mong mga gamit. Unya, kamao na ka? Ambot lang ka. Wa may nanawag o chat ba? Bitaw, no? Maayo untag, dunay manawag. O, ikaw lay chat. Ha? Itsa may akong chatan nga. Wa makakoy friends. Bago pa ba ini akong Facebook. Ikaw, doon na kayo ni? Wa, uy. Kamahal ka, anak, no? Nga, nibaw lagi ka. Pawamon man ko sa kong mga classmates. Nga, kuan ka na mga cellphone ba? Parehas ini. Munas ginahawa sa kuno ang ilang pagpalit, uy. Mao ba? La, may nanawag rin. Tubag ka. Si Senyorita Hazel ang nanawag. Ha? Tubag ka na, uy. Kamaon na ka? Gituluan kong Karen. Naadi diha si Karen? Oh, Ug naibaw siya nga ako'y mihatag nimo sa maong cellphone? okay. Nangutan naman. Ngano day? Wa. Nanawag ko nimo. Aron pahibawaan ka nga human sa among graduation. Mudiretso na mi si Papa sa syudad. Aron mo sakay na paingon sa Manila.
Di na ito makita. Dili na. Patudlo ni Karen, unsaon sa paggamit ng camera aron maka-video call ta. Ha? Naapaman ka si Karen. Di pa. Sige na, patudlo na niya. Aron makakita ka na ako. O makakita sad ko nimo. Sige na, Milan. Sige, akong hangyon si Karen. Basta, tumana ang imong gisaad na ako, ha? Nga dili ka mangita, girlfriend. Gipasaad ay kang Senyorita Hazel nga dili ka mangitag girlfriend kung tuwa sa Manila. Oo. Misugot di ay ka. Di mo ko gusto nga may ubos yan ako. In love kang Senyorita Hazel? Di uy. Unya, nganong misugot man kasi ang hangyo? Nahangol ka sa cellphone? Wapa man siya maghiskot sa cellphone sa diyang iya kong gipasaad, ana. Karon pa man eh. Nganong iya man sa kang gipasaad? Ambot. Ug ambot sa mga nung misaad sa dayon ko niya. Ibog tingali ka niya? Ganahan lang kay kumutapad niya. Tungod siyang kahumot. Mahibaw gyud dayon ko kung na-assist ang palibot tungod siyang kahumot. Mao ba? Lagi? Dato man. Makapalit man gid sa mahalon nga perfume. Ambot lang no rin. Basta ganahan kay ko kung muduol siya nako. Og mao nang nisugot lang pug kadayon. Sa dihang iya kang gihangyo nga dili ka mangita girlfriend. Tingali. Milan. Huna-huna asad in town, uy. Kung unsay mahitabo nimo kung magpadakas iyang kahumot. Sagdi lang. Layo naman unya siya nako. Tingali kung makakita siya mas gwapo pa nako dito sa Manila. Nya, dato pa gyud. Malimot na siya nako. Oh. Mao na imong isulob. Sa power naman gihapon ni Toga. Kadako sa akong gipadaan imong allowance. Wa ka gyud makapalit og mas arang-arang pa niya ang imong gisulob. Pa, branded ba yan ni? Wa gyud ko makasabot nimo. Unsa man? Ready ka na kay manlakaw na ta? Ready naman ko. Nganom na. Nganong nagmuro man ka? Wa ka malipay nga ako imong escort? Nahiupos ko nimo. Unsa? Kisa may di mahiupos. Imbis bakasyon ron, imo naman hinuong kong dadon sa Manila. Di adto ka mo bakasyon. Daghan kang makita dito nga mga tourist spots. Grabe hinuon ang pollution dito. Bisag unsa na lang imo ikatarungan. Basta, muuban ka giron ako inigbalik na ko sa Manila. Butoy! Manlakaw na ta! Nagsige naman ko din ang kagtanaw na imong cellphone. Kamao na ka na dong? Di po kayo na eh. Nya, sigihan lagi na ni magtanaw. Nagkatang ko na nga tingali manawag si Hazel. Iya kong pakiton niya. Unsa? Nanawag naman siya ganingan ay. Nagkasulti mi o nagkitaan na ipagin mi. Uy, hala, giyon sa man na ninyo. Gitadloan kong Karen ay. Maumok na ay tawag og kwan, video call. Nak, tingali bayag unsa na na imong gibati nga tong Senyorita Hazel, ha? Dili ka bayag gid para niya dong. Napiktuhan man hinuod ko sa mga panghitabo na eh. Imbis malipay ra ko kung magkita mi ni Hazel. Senyorita, oy. Senyorita Hazel, lagi. Bahala na na eh. Basta napiktuhan ko sa panghitabo. Imbis kani adto, di ko mangandoy nga makakita niya. Nga mahanggap ko ang iyang kahumot. Pero karon Unsa man di karon? pangita na hinuon ko niya. Nak. Ay, Milan, ayaw lagi gid pada sa imong kahuyang dong. Kinahanglan ka pang eskwela. Kinahanglan gyud nga pahimuslan nimo ang nadawat nimo mga scholarship. Ang pingi taon nak, ang grasya nga gihatag nimo.
ako'y mahangyo aron mo mo picture nako aron makita ni Mila nga akong kalihukan dinhi. Ingon ra ba to siya nga gusto siya makakita sa akong gisulob sa among graduation. Gisan ako mahangyo si Noy Butoy. Kay naagyud sa iyang kiliran si Papa. Ay, saan kaya kong buhaton ini, uy? Butoy! Nyor. Uy. Sabi na itabo ni mo. Anong gikuyawan man ka? Eh, nakalitan ko Nyor. Wa mo gud ko makakita nimo nga miduol ka na ako. Dagway biya ni mo. Kamu may nagkuyog si senyorita ni mo ganina, no? Kami Nyor. Kamu. Butoy. Dilibigi ko gusto sa taong bakakon. Diin magid mo si senyorita ni mo Hazel kaganiha. Ha? Diin, Butoy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!